Ikaw na yung katawa. Okay to, next na. Oy. Mana ta? Kapag ka na, kasi natawa. Ayaw ng ulo. Na! Agang mara. Tapos dulo to si Po. Klaro na yung tago. Natawa naman yung mga mo. Wala niya po. Gusto ng tingog. Sag wala ganit ko. Wala ko na. Mura magbabay ito, oh. Libur na lagi niya. Katubang ninyo. Hindi mo sa sipulan. Ay, nagtabo-tabo na. Agda kong ilong marunong goya. Taga masud ko andra. Mazon monkey ba? Tulog ka tama ba, oh? Ilain man. Nisli. Mat. Wah. Wah. Baya wala di ko ilabot. Anay. Ludag kayo. Nya, nya. Punggoy punggoy. Ketawas. Ay, butterfly. Oink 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 oink. Tarong pon. Ah. 50. Kaunay. Kaunay, oh. Papa na itawag. Papa na itawag. Ketawa po mo. Ketawa po. Ugos.
Bastos naman ka po. Toko. Toko. Ikaw. Las ka toko. Lasito ka. Gitara mo tanan. Wala gani. Ilang po talaway. Talaway. Kung tingog sa laway. Lasito ko. Pagkuna na ka lasito ka. Nakadumdum ako ni friend. Mali ka sa pollo. Karoon ko sa realize. Mawan mo. Napas mo. Ora magikang na. Oh, magikang na. Tuko.